Mga kapuso, nining mabugnaw ang panahon atong painiton o mag-food trip kita sa init nga sabaw. Pinagi sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, Lan, kay tungod sa bugnaw nga panahon, dala usab sa mga pag-ulan-ulan, hinungdan nga kita mga tao sa mangita og pampainit-init nga pagkaon sama nilang sa sabaw. Hinungdan nga ni ata karon dinhi sa likod nga bahayin sa Ramos Market dinhi sa Barangay Kugon, Ramos sa Dakbayan sa Subo din. Naglumbay ni dinhi ang mga kan-anan sama na lang dinhi sa usa sa mga kan-anan nga tong gituyo kay makakuha sa atensyon kining mga dagkong kaldero. Dila ni dagkong kaldero, mga init pa gyud kining kaldero, init gyud siya. So ma'am, atong pagutanon ni si Ate Guwapa. May hapon. May hapon, ma'am. Ma'am, no. Ma'am, basta kung ting ulan-ulan, labi na kung bugnaw gyud, daghan pato kayo ning mga ato ang sabaw nga init. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Unsa may atong maka-offer ma'am kung natin mga customer ma'am? Natay larang, ma'am. Init pa. Aha. May pinangita ni Ma'am Chelo. Natay lansyaw. Lansyaw. Ma'am, init sad ma'am no ang ilahang inyuhang Kutsara. sarag tinidor. So siguradong Bukas. patay ang bakterya. Natay balbacoa, ma'am. Balbakwa. Okay. Yes, sir. Basta pag pwede ninyong ka-offer nga init nga Natay sabaw. nilat ang baka o puchero. Nilat ang baka. Ma'am, kung napamatiyo ba mga sudan, ma'am, no? Kung Natay mga ginagmay dito, may ma'am. ginagmay. Kung mupalit lang ko rice o ubang sudan, ma'am, pwede libre ba ang sabaw? Yes, ma'am. Sure, libre kay, ma'am. Kaya nag-iubang pinangita po naman Yes, kanang ma'am. libre, Pwede ma'am. na Sa ginagmay din ay free tata sabaw. Yes, ma'am. Kaya nang diri, ma'am, ato ang mga daghan sa diri sa mga customer, ma'am. Unsa magyud mga orasa, ma'am? Buntag, ma'am, nasay udto, lunch. Tuyuon good, ma'am. No magay gani uban, ma'am. Magita ang Disa. uban. Nasay mga customer diri nga magbalik-balik, ma'am. Ma'am, kanis buta naman yung init, ma'am. Pwede ba makasuway sa init nga larang, ma'am? No problem. Yes, ma'am. Arita sa init nga larang lanog mga kapuso kay kanunay naman gud ng karni sa baboy o karni sa baka, pero lan og mga kapuso init lang nga sabaw ato adi lang ta ning unod kay kung mahal ang unod, ma'am, ari lang ta sabaw, ma'am. Sakto, Mas lami ang sabaw. sakto na ni ma'am, sakto na ni ma'am. Kaya ato ra ning tilawan mga kapuso. Ari talingkod ta. Gani diri lan og mga kapuso ato ning naabtan ning pwede man ni magbarkada, magpamilya. Sir, ngano gani kung tingbugnaw, sir, mangita gyud tag init nga sabaw, sir? Para mainita na tong tiyan. Okay. Hasta ganyan mga bata, oh. Sabaw with utan. So muna mga kapuso, no, mga yutag kutsara, ma'am, okay ra ma'am, kay murag lisod-lisod ihigo pa, no? Papaymutang sa tadiri mga kapuso, no? So alang sa atong mga kapuso nga wala pa nakaluto diha or tapulan na magluto tungod kay bugnaw ang panahon, murag muna tapulan na sa ta magliwak-liwak sa tuang panlawas, labi na kung naa mo dool or makaagi mo dinhi sa Maidan diri sa Barangay Ramos, Kugon Ramos, mamahimo pagid kaayo mo nga makahapit dinhi, makapalit mo inyuhang mga sabaw nga gusto, mapakarning baka, baboy or isda man, ani agyo dinhi naglumbay ning mga kananan dinhi. Arats na dinhi sa Ramos, likod sa Ramos sa market. Ato nang tilawan. Init-init shoot pa mga kapuso. Lami gyud siya. Lami gyud siya. May ni siya sa mga dili hilig ug halang kay dili ra siya halang. Sakto ra ang kaaslumon. Sakto ra pud ang kalami sa kamatis. Kung napag yun ni siya iunod, mas lami pa gyud unta ni, pero later na lang ng unod. So mga kapuso, aras na dire yung lafang na ta. Back to you, Lan. Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.